Ang akong mga tanom dagko na gyud. Akong marang purot ng bunga. Ang akong mga tanom nanubo na tanan karon. Uy, jumpyo, hubog na gyud to. Karon nasugtunong ko sa actress. Impas kang tukuha ka. Wala gyud kay madaw-daw pero nakuha gyud na tanan. Inuman na ako kulapo. Lami kay kulapo. Wala gyud. Manimalos ko atong batanan ni. Ang akong chicks. Ug unsay akong diskartehan, iya pong diskartehan ang akong yuta iyang gibaligya. Kinilupag yung buangan ni karon. Paon ako tong gam ni Luludok yo. Patagamon ko to. Tuwa daw siyang tangke digira. Ako tong kaon. Naa daw to diri sa ulo sa tulay. Uy, tuwa ra. Murag mauning daan nga tangke digira. Tara tuyo banta. Uy, Lara! Muni mo ni Lulu. Lulog sa pa. Pulo ka pa. What? Mauni. Ang iyang ingon, naasa tambukso. Tambukso. Tambukso man eh. Uy, kasi nasa sunod. Pinanglan ko kahuman eh. Atay, bukata ba aning tangki digira ni Lulu? Uy! Ara! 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 Ara ang gahom! Ara! Palisod-lisod ko sa manana! Yes! Kuha na nako ang gahom ni Lulu! Mauni! Muni ang gahom nga mahimo kong iro! Karong ka, tagam kang hubuga ka karon. Patagamon ta ka. Sige nga, subukan mo. Oy, wala mo. Sugtong ako, malipay na dapat ko ani. Hubog ako ba? Dili mo ba ako mapisto? Dili na ko ibutang ka. Ako din tan-awon ko ni Lulu. Uy! Bahala na. Basta kayo mahimo kong iro. Dagha na ba ni? Tulog ka buok. Sa mani. Muni mga lana. Bahala na unsa pa mani. Ito pa mani. Ito mani. Ito mani. Mani. Ahamang sa iroan ni. Asa mang sa iroan ni unsa mani. Para siguro ring gahom ni Darna. Bayabas yun, nagbalon pagbayabas panahon sapon. Gira, nagbalon pagbayabas. What? Siguro ni, haha, ako ng testingan. Wag. Kay si Lulu dugay dito sa barangay Kapihan. Wag. Muni ang gahom ni Senyor Aguila. Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sama eh. Sira ulo. Motor man eh. Motor man na. Tama oh. Kanang pang-iro akong gusto. Kini. Para mahimo kong iro. Mao siguro ni. Ang ikaduha nga lana. Gago! Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ito mao. Pang-iro. Unggoy ni. Di ka mo kong lana ka. Pasig kini. Ang karaan nga bayabas sa hapon. Gikan pa ni sa sukuro. Di makayag tulon. Hindi ko na. Di na mao. Mao siguro ni ang las. Wala og kulor. Ano ni?
What? Mauni. Mauni kay itoy. Kay gamay raman akong giinom. Ako ni doon. Para mahimo kong irong dako. Karon. Tingala nga lana. Unsa man ni paghimo ni Lolo. Gikan maguni sa sukuro. Karon ka. No. Isa lang. Gadas yun. Taigot. Karang kang jumpiyo ka kayo buka. Atangan ta ka. Karang ka. Di ko magtago. Hubog ako. Wala man nga. Karon. Di ko magtago. Unsa naman eh? Buwan tani ko kusog-kusog ng dagan mura may sigin mura magdaot ta. Kusog lang dayon espiritu. Ya. Sa ni. Kilas. Sa. Dapat ni. Grabe na nako ka. Kuan nya imo pa kung imo pa. Ano pa? Basi mo ni tambal. Painom ka na ka. Yaro pa ka mahubog pamba ka sa ko. Ay, hawi na kayo. Imo pa man kung kuan nga. Yaro na ako kahubo na ko anit. Ako ba na ta? Wala man tayo kuan ani dumtanay. Imo na to, kumaw manggaling nga. Nagagom na gaya kung matagani sige kuang-kuan gani niya. Mag-away ba ito siya? Kita ra ba yan nag-inom kuan ani? Oh. Grabe. Ako na sad. Grabe ka pait. Grabe.